Dalagon ng Diyos ning matahom na usab nga kabuntagon maayong adlaw kaninong tanan akong mga hinigugma igsuon sa Ginoo ug mga higala. Anya na usab ang inyong ubos nga igsuon ng alagad sa Dios ang magawali ug anya na usab kita niining matahom nga adlaw na usab sa pagtuon sa mga pulong sa Dios. Hallelujah. Ug ang ato karon nga pagtun-an na usab mga kaigsuonan o mga higala. Kini ang atong mabasa dinhi sa sulat ni Lucas kapitulo 12 ono paingon sa 12. Praise God. Ang ulohon ini maigsuon kinsa ang takos kahadlukan. Akong pagbabasahon maigsuon Lucas 12 bersikulo 1 paingon sa bersikulo 12. Sa maong higayon sa nagkatigom ang linibo sa mga panon sa katawhan, nga tungod niana nagkatumbanay sila ang usag-usa. Si Jesus misugod sa pagsulti ngadto una sa iyang mga tinun-an. Likay ninyo ang ipatubo sa mga Pariseo, nga mao ang pagkamaot. Walay tinabunan nga dili pagaukban o tinaguan nga dili mahibaluan. Ang inyong gipamulong diha sa ngitngit madungog ra unya diha sa hayag, ug ang inyong gihunghong sulod sa mga lawak nga tinakpan, kini gamantala ra unya diha sa ibabaw sa mga tub. Inin ko kamo mga higala ko, ayaw ninyo kalisangi sila nga mopatay sa lawas, ug tapos ana wala na ilain pang arang nila mahimo. Apan pasidan-an ko kamo, kung kinsay angay ninyong kadlukan, kadlukin ninyo siya nga tapos siya makapatay, may gahom sa pagtambog ngadto sa impierno, o ginan ko kamo siya ang kadlukin ninyo. Dili ba ang 5 kagagmay langgam ginabaligya man og 2 kadako lamang, ngani walay usa kanila nga may kalimtan sa tubangan sa Dios? Bisan gani ang mga buhok sa inyong mga ulo naisip na ang tanan. Ayaw kamo kahadlok, kay kamo labaw pa og bili, kay sa daghang gagmay langgam. Og sultian ko kamo mga tanan nga moila kanako sa tubangan sa mga tao, pagaylon usab sa anak sa tao sa tubangan sa mga manunod sa Dios. Apan ang dili moila kanako sa tubangan sa mga tao, dili pagaylon sa tubangan sa mga manunod sa Dios. O ang matag usa nga magasulti batok sa anak sa tao, siya mapasaylo. Apan ang magapasipalag sulti batok sa Espiritu Santo, siya dili gyud pasiluon. Ug sa diha nga pagataralon na kamo sa tubangan sa mga sinagoga ug sa mga punuan ug sa mga magbubuot, ayaw kamo pagkalibog kung unsaon ug unsay inyo ikatubag ug unsay inyo igasulti. Kaya ang Espiritu Santo magatudlo ra kaninyo niadtong takna kung unsay kinahanglan inyo igasulti. Praise God. Dalagon na Dios migsuon siya mga pulong. Dili maigsuon sa atong gibasa maigsuon sulat ni Lucas. Nagiskot mahitungod maigsuon hallelujah. Ang ulo ini kinsa ang takos kahadlukan. Atong basahon pagbalik maigsuon hallelujah. Lucas 12 bersikulo 1. Sa maong higayon sa nagkatigom ang linibo sa mga panon sa katawhan, nga tungod niana nagkatinumbanay ang usag-usa. Si Jesus misugod sa pagsulti ngadto una sa iyang mga tinun-an. Likay ninyo ang ipatubo sa mga Pariseo nga mao ang pagkamaot. Praise God, hallelujah. Dini maigsuon, mato pa maigsuon, sa diha nga nagkatigom mato pa ang mga linibos sa panon sa mga katawhan, no? Sa kadaghan nga mga katawhan maigsuon nga nagtigom aron sa pagpatalingog, pagpaminaw maigsuon sa atong Ginoong Hesus sa iyang pagpanudlo maigsuon sa iyang panahon. O mato pa ang atong Ginoong Hesus, si Jesus misugod sa pagsulti ngadto una sa iyang mga tinun-an. So ang atong Ginoong Hesus maigsuon adunay siya gisulti maigsuon una sa iyang mga tinun-an. So especially no sa iyang mga tinun-an, iyang adunay siya gisulti kanila. Umato pa niya, likay ninyo ang ipatubo sa mga Pariseo nga mao ang pagkamaot. Hallelujah. So mo kini maigsuon ang iyang gisulti, no, nga ang iyang pasidaan sa iyang mga tinun-an sa mga apostoles nga likay ninyo ang ipapatubo sa mga Pariseo. Kini ang mga Pariseo maigsuon mo kini maigsuon ang mga pari, no, sa una nga
panahon sa atong Ginoong Jesucristo may igsoon, kini ang mga Parisiyo o mga eskriba, kini sila may igsoon ang nagapanudlo may igsoon sa mga kasuguan. Mga kasuguan sa Dios nga gitudlo sab ni Moses may igsoon sa daang tugon. O nga kini ang mga Parisiyo may igsoon mato pa, likay ninyo ang ipatubo sa mga Parisiyo nga mao ang pagkamaot. So ang mga Parisiyo may igsoon, ang mga pare o mga iskriba o mga magtutudlo may igsoon, gisulti sa Dios nga palikayan may igsoon ang ilang ipapatubo, no? Mato pa ang ipatubo nga mao ang pagkamaot, kini ang sa English may igsoon hypocrisy, no? Kini ang pagkamaot may igsoon ana bang pagpakarong ingnon may igsoon, pagpatuo, no? Nga unsa ba may igsoon, tungod kay ang mga Parisiyo sila man lagi may igsoon ang mga magtutudlo sa balaod o magtutudlo sa nga nagatudlo sa kasuguan, usahay may igsoon ang ilang kinabuhi makita may igsoon ang pagkamaot, no? Ang tigpakarog ignon may igsoon, tungod kay anaa kanila may igsoon ang pagpasigarbo nga sila lagi may igsoon mga magtutudlo, ingon nga mga pare may igsoon sa ilang panahon, adunay ilang mga pag kinabuhi may igsoon nga makita ang pagkahipokrito, no? Ang pagkamayo lang manudlo may igsoon apan sa ilang kaugalingon mismo makita may igsoon nga daghan ang ila usab nga mga sayop, no? Nga sila maayo lang motudlo sa uban apan sa ilang kaugalingon may igsoon usay dili sila nagtuman may igsoon sa ilang gipanudlo. So mo kini may igsoon ang pagkamaot, no? Sa atong panahon usab karon may igsoon daghan mga magtutudlo, daghan mga pastor o mga magwali may igsoon nga diin usab may igsoon kinahanglan nga atong bantayan kay kini sila may igsoon sama usab sa mga Parisiyo nga ana ang pagkamaot may igsoon, ana ang pagkahipokrito may igsoon, hipokrita, no? Kaya doon na may mga pastora usab karon may igsoon, dili lamang pastor na may pastora karon sa atong panahon nga nagpanudlo usab sa pulong sa Dios apan makita nato may igsoon nga pagminaot lamang may igsoon. Bersikulo 2, walay tinabunan nga dili pagaukban ug tinaguan nga dili mahibaluan. Praise God, hallelujah. Mo ni may igsoon ato pa sa Ginoo nga walay tinabunan nga dili pagaukban ug tinaguan nga dili mahibaluan. Ang tanang tawo may igsoon adunay mga gitago may igsoon sa ilang kaugalingon, no? Dunay mga sekreto, dili lamang may igsoon mga gitago nga mga maayong butang kundi dili may igsoon labaw na gyud adunay gipangtago may igsoon nga dawtan, no? Nga ilang gihimo o nahimo may igsoon. Apan mato pa sa Ginoo, walay tinabunan nga dili pagaukban. So wala gyud may igsoon tinuod, hallelujah. Bisan pa sa atong kasinatian, walay atong gitago may igsoon nga dili nato tan-awon, no? Kasagara ang gitago sa tawo may igsoon iya ginang tan-awon kay adunay posibilidad may igsoon nga basin unya ang iyang gitaguan, gitabunan may igsoon makita sa uban. So usa na may igsoon nga iya gyud na nga lantawon may igsoon panagsa, no? O tinaguan nga dili mahibaluan. So adunay mga tinaguan may igsoon nga dili mahibaluan. So adunay mga sekreto sa matag usa nga mato pa may igsoon mahibaluan ra gyud may igsoon, hallelujah. Sa madugig sa madali bisan unsa may igsoon ang atong gitago
maayo man may igsoon o dili maayo, kining tanan may igsoon may baluan. Bersikulo 3, ang inyong gipamulong diha sa ngitngit, padungog ra unya diha sa hayag. O ang inyong gihungong sulod sa mga lawak nga tinakpan, kini igamantala ra unya diha sa ibabaw sa mga atop. So mato pa may igsoon, kung ano na kita gipamulong may igsoon diha sa ngitngit, walay nakadungog galain, kita lamang may igsoon, asa ba nato gisikreto ang maong mga butang, o butang nga tinago, mato pa madungog ra unya diha sa hayag. So mabisto ra may igsoon, kung doon naman kita gitago may igsoon, no? Gipamuhat may igsoon diha sa ngitngit, no? Doon naman kita gibuhat may igsoon nga wala makita sa mga tao. Ug matapaog ang inyong gihungong sulod sa mga lawak nga tinakpan, so ang atong ginasultihan may igsoon, bisan walay nakadungog kanato may igsoon, matupad diha sa lawak nga tinakpan diha sa atong sa baka sa atong kwarto may igsoon. Kung dunay atong mga nasulti may igsoon, hallelujah. Sa uban, no? Kini igamantala ra unya diha sa ibabaw sa mga atop. So kini may igsoon madayag ra, no? Imantala man to pa may igsoon, mabisto ra unya diha sa ibabaw sa mga atop. So sa ato pa may igsoon, mahimong maibandilyo ra unya may igsoon. Hallelujah. Sa panahon na unya sa hukom may igsoon, ang tanan ng mga tinago sa kasing-kasing sa tao, ang tanang mga tinago nga mga buhat may igsoon sa tao, buhat nga maayo dawtan may igsoon kining tanan paghukman sa Dios, no? Hallelujah. Ato pa sa 2 Korinto 5 bersikulo 10, kay kitang tanan mga tubang mo niya sa hukom ni Kristo, maghatag kita og husay sa atong nahimo maayo man o dawtan. So ang tanan may igsoon, umabot ang panahon nga ang tanan hukman sa Dios may igsoon, ug ang tanan nga mga tinago madayag may igsoon. Hallelujah, makita raw niya. Bersikulo 4, inon ko kamo mga higala ko, ayaw kalisangi sila nga mupatay sa lawas, ug tapos si ana wala na ilain pa nga arang nila mahimo. O kini may igsoon, hallelujah, ang punto may igsoon, hallelujah. Sa atong pagtuon ato pa nga kinsa ang takos kadlukan. Inon ko kamo mga higala ko, ayaw ninyo kalisangi sila nga mupatay sa lawas, ug tapos si ana wala na ilain pa nga arang nila mahimo. So dili kita maigsoon malisang, dili kita mahadlok maigsoon sa mato pa mo patay sa atong lawas, no? Dili di kita angay mahadlok maigsoon sa unsa man maigsoon nga mga taong dawtan, no? Sama sa atong panahon karon maigsoon, daghan ang mga taong dawtan sa atong palibot, daghan mga tulisan, daghan mga kawatan maigsoon, daghan mga taong mga limbungan, no? Mga taong mga naa maigsoon bisan pagani anaa sa pangatungdanan maigsoon, o sa gobyerno o sa pribado maigsoon, adunay mga katungdanan, mga taong adunay mga titulo, diin ang ilang kinabuhi maigsoon ana ang pagka-corrupt, no? Mga taong nga mga ang kinabuhi maigsoon ila maigsoon gigamit ang ilang katungdanan, ang ilang mga posisyon maigsoon diya sa korupsyon. So dili ta mahadlok nining mga tawhana maigsoon, hallelujah. Mga taong daotan maigsoon, bisan pa mga kriminal, no? Mga tao maigsoon, hallelujah. Daghan karon mga kriminal bisan pagani maigsoon adunay anaa pa maigsoon sa gobyerno nga sa hilom maigsoon, sila lamang gyapon maigsoon diay mga kriminal nga mato pa maigsoon sa pulong sa Dios, hallelujah. Nga ang tanan maigsoon nga tinaguan may baluan ra gyud maigsoon, hallelujah. Sa atong panahon karon hinahinay maigsoon nangabisto maigsoon ang mga tinaguan maigsoon bisan diya sa gobyerno, bisan pagani maigsoon diya sa kapulisan. So daghan karon maigsoon mga sindikato maigsoon nga padayon lamang maigsoon padayon hearing maigsoon diya sa Senado tungod kay daghan maigsoon ang anaa sa posisyon sa pangatungdanan maigsoon, inay nga anaa sila sa gobyerno maigsoon sa
pagpanerbisyo sa maayo nga pagserbisyo, apan ang ilang pagpanerbisyo may igsoon ilang gihimo nga takuban sa pagbuhat og mga daotan, pagbuhat sa mga sindikato may igsoon. Sindikato diya sa drugs, sindikato may igsoon sa pagbuhat og unsa na lang nga matang may igsoon sa korupsyon, no? Hallelujah. Ang ato ka lang makita may igsoon diya sa mga balita, no? Og daghan may igsoon mga politiko, no? Mga politiko may igsoon, mga gobernador, mga mayor may igsoon nga nakita may igsoon ang ilang buhat sa korupsyon. So daghan may igsoon mga issue may igsoon sila nga anaa may igsoon sa pangatungdanan bisan pa sila may igsoon nga nangagi may igsoon sa nagkadaiya may igsoon nga posisyon diya sa panggobyerno. Atong makita may igsoon nga ang ilang pangatungdanan ilang gigamit may igsoon diya sa korupsyon. Ug sa ato karon panahon may igsoon daghan pa may igsoon, daghan pa natago o wala nato nibaluan apan padayon may igsoon ang korupsyon may igsoon ginahimo diya sa mga tao may igsoon sa ilang unsa ang ilang posisyon. Apan kining tanan may igsoon mato pa walay tinabunan nga dili pagaukban may igsoon o tinaguan nga dili mahibaluan. Bisan pa may igsoon sa relihiyon may igsoon. Sa ato karon sa relihiyosong kalihukan daghan karon may igsoon nga nabisto may igsoon ang mga daotan nga mga buhat may igsoon sa mga founder sa mga grupo may igsoon o relihiyon nga nagdala may igsoon sa relihiyon kunuhay may igsoon nga nagdala may igsoon sa pulong sa Dios. Apan di ay may igsoon sila may igsoon mga ulipon ni Satanas. Hallelujah. Daghan karon may igsoon mga pastor dunay mga kaso may igsoon sa rape, no? Sama nining issue karon may igsoon dako may igsoon kini ang dako nga grupo may igsoon sa Davao, no? Nga atong ilado may igsoon kini mao nga tao nga nagpatawag nga siya anak sa Dios apan di may igsoon ang iyang buhat may igsoon buhat sa nga kang Satanas may igsoon. Hallelujah. Gidala-dala lamang niya ang ngalan sa Ginoo may igsoon. Apan pagtakuban labang may igsoon usa sa may igsoon sa mato palagi may igsoon sama sa parisyo nga anaa may igsoon ang pagkamaot may igsoon pagpakariinon. Ug mato pa wala lagi tinabunan nga dili pagaukban so nabisto ra may igsoon ang iyang binuang may igsoon ang iyang buhat nga labihan kadautan may igsoon. Hallelujah. So daghan pa may igsoon bisan sa Amerika. So daghan may igsoon mga inila nga mga tele-evangelist o mga inila may igsoon nga mga dagko nga grupo may igsoon diin ang ilang mga pastor nabisto may igsoon adunay mga homosexual, no? Mga nga diin may igsoon ginatago-tago nila may igsoon sila maayo kayo manudlo sa mga tao kunuhay sa mga pulong sa Dios nagtudlo kunuhay nga ang tao makaadto sa langit apan sila mismo may igsoon ulipon ni Satanas nga para sa impierno. Hallelujah. Busa nga dinhi may igsoon ato pa sa pulong sa Dios nga dili kita angay mahadlok ini mga tawhana may igsoon kauban ini mga tawhana may igsoon. Hallelujah. Nga nagpakita may igsoon nga diin sila ana may igsoon sa ilang katungdanan inay nga ang ilang buhaton may igsoon pagserbisyo diya sa katarong pagserbisyo sa maayo nga panerbisyo apan ilang gigamit may igsoon sa pagbuhat may igsoon diya sa korupsyon diya sa pagbuhat may igsoon sa dili matarong nga mga buhat may igsoon sa pagpanglimbong sa mga tao may igsoon himo may igsoon o dili matarong sa ilang isigkatawo may igsoon tungod kay nagapasulabi may igsoon ang ilang gugma may igsoon sa salapi, no?
nagpasulabi ang ilang kahakog maigsoon sa kwarta maigsoon. Hallelujah. Nga diin maigsoon. Hallelujah. Mato pa ang gugma maigsoon sa lapi mo gamot sa pagkadautan maigsoon. Hallelujah. Busa nga mato pa sa pulong sa Ginoo maigsoon. Inggo kamo mahigala ko ayaw ninyo kalisangi sila nga mopatay sa lawas. Og tapos na wala na ilain pang arang nila mahimo. Dili kita hadlok malisang ini mga tawhana maigsoon. Kitang mga katawhan sa Dios, kitang mga anak sa Dios. Bersikulo 5. Apan basidan ko kamo kung kinsay angay ninyong kadlukan, kanlukin ninyo siya nga tapos siya makapatay, may gahom sa pagtambog ngadto sa impierno. O inan ko kamo siya ang kahadlukin ninyo. So kinsa kuno ang atong kahadlukan maigsoon? Kahadlukan nato kato siya maigsoon ang mupatay o may gahom sa pagtambog ngadto sa impierno. So walay lain maigsoon ang atong kahadlukan mo ang Dios. Kaysa lamang maigsoon ang may gahom maigsoon nga mulaglag sa tao maigsoon ug mato pa o mupatay o mo tambog maigsoon ngadto sa impierno sa mga tao. Mato ba inon ko kamo siya ang kahadlukin ninyo mato pa sa atong Ginoong Hesus. Mao ang kahadlukan nato maigsoon ang atong Ginoong Dios, ang atong Ginoong Kristo. Nga siya maigsoon may gahom nga mutugot maigsoon nga mamatay ang tao o nga may gahom siya maigsoon sa pagtambog, pagbanlod maigsoon, paglabay sa tao didto niya sa impierno maigsoon. Hallelujah. Bersikulo 6. Dili ba ang 5 kagagmay langgam ginabaligya man og 2 kadako lamang ngani ulay usa kanila nga may kalimtan sa tubangan sa Dios? Bisan gani ang mga buhok sa inyong mga ulo naisip na ang tanan. Ayaw kamo kahadlok kay kamo labaw pa og bili kay sa daghang mga gagmayng langgam. Dini maigsoon ang pulong sa Dios mato pa nga dili ba ang 5 kagagmayng langgam ginabaligya man og 2 kadako lamang ngani ulay usa kanila nga may kalimtan sa tubangan sa Dios. Hallelujah. So bisan pa ang mga langgam maigsoon nga atong makita maigsoon dinis kalibutan maigsoon mato pa nga bisan pa kini sila maigsoon ginadakop o ginabaligya maigsoon sa barato lamang o jutay lamang bili maigsoon mato pa 2 kadako lamang ngani walay usa kanila nga may kalimtan sa tubangan sa Dios. So walay usa maigsoon nga nakalimtan maigsoon ang tanan maigsoon nahibaluan sa Dios. Hallelujah. Walay langgam maigsoon nga mahulog maigsoon sa yuta o mamatay maigsoon nga wala makita sa Dios. Wala mahibaloy sa Dios. So unsa maigsoon kagamhanan ang Dios maigsoon nga siya nasayod nahibalo sa tanan. Musa siya maigsoon ang angay nato nga kahadlukan. Hallelujah. O ang Dios usa maigsoon arang makatabang kanato maigsoon kita dili angay mahadlok sa tanan taong mga dautan maigsoon, sa tanang dautan nga magakahitabo maigsoon kay ang Dios maigsoon nahibalo nasayod sa tanan. Bersikulo 7. Bisan gani ang mga buhok sa inyong ulo naisip na ang tanan, ayaw kamo kahadlok kay kamo labaw pa og bili kay sa daghang mga gagmay langgam. Bisan gani maigsoon mato pa ang buhok sa atong ulo maigsoon iyang naisip, iyang naihap sa Dios maigsoon. Hallelujah. Kita dili kita makaihap maigsoon walay tawo nga makaihap maigsoon sa iyang buhok o makaihap sa buhok sa iyang kauban maigsoon. Ang Dios lamang maigsoon. Mato pa siya maigsoon naisip na ang tanan maigsoon. Iyang nahibaluan maigsoon bisan pa maigsoon unsa ang numero kadaghan sa atong mga buhok. Usa nga ingon niya na ang Dios maigsoon sa iyang pagbantay kanato maigsoon. Nahibalo siya sa tanan natong mga dalan. Nahibalo siya sa tanan nato maigsoon nga mga buhat maigsoon. Ug unsa ang atong kahimtang ug asa kita karon maigsoon ug unsa ang atong pagkinabuhi maigsoon. Hallelujah. Nahibaloan ang tanan sa Dios maigsoon. Hallelujah. Nahibaloan sa Dios kung unsa ang atong pagpangalagad kaniya. Unsa ang atong pag-ila, pasidungog, paghimaya
kaniya nga atong Dios. Hallelujah. Sa mataba ayaw kamo kahadlok. Kay kamo labaw pagbili kay daghan mga gagmayng langgam. So dili kita angay mahadlok may igsoon. Kay kun ang mga langgam may igsoon matupa na kita sa Dios ang matagusan. Nahibaluan sa Dios may igsoon kung unsa ilang kahimtang, unsa ilang dangatan may igsoon. Hallelujah. Bisan sa diha sila nga ginadakop o ginabaligya may igsoon nahibaluan sa Dios. Hallelujah. Ug sa diha may igsoon nga mahulog sila sa yuta may igsoon o mamatay man kaha may igsoon. Hallelujah. Ang usa kagamay nga langgam may igsoon. Hallelujah. Ang Dios nasayod niya ng tanan. O sa matupag kita nga mga tao may igsoon matupag kay kamo labaw pagbili kay sa daghang mga langgam. So labaw kita may igsoon ka bilinhon may igsoon. Labaw kita may igsoon. Hallelujah. Kung gitagad sa Dios may igsoon. Wala niya hikalimti may igsoon ang gagmayng langgam may igsoon sa diha nga sila may igsoon. Ginabaligya sa diha nga sila may igsoon mamatay o mahulog man lang sa yuta may igsoon. Hallelujah. Labaw na gyud ang matag usa kanato kita nga mga tawo may igsoon. Hallelujah. Kita labaw kabilinhon may igsoon. Hallelujah. Sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios. Hallelujah. Kay matupa ang atong Dios may igsoon, ang atong Ginoong Hesukristo. Siya may igsoon nagtubos kanato may igsoon. Nagpakamatay kanato bisan kita nga mga makasasala. Hallelujah. So, siya may igsoon naghatag sa iyang kaugalingon nga mahimong halad alang kanato may igsoon. Tagsa-tagsa kanatong mga tao may igsoon. Aron lamang kita makabalik may igsoon diha sa Dios may igsoon. Hallelujah. Aron lamang kita may igsoon makabaton og kaluwasan sa diha may igsoon nga ang atong Ginoong Hesus nagpalansang sa krus namatay sa may igsoon aron sa pagtubos kanato may igsoon. Unsa may igsoon. Hallelujah. Matupa ka bilinhon may igsoon ang matag usa kanato. Hallelujah. Versikulo 8. Og sultihan ko kamo nga ang tanang mo ila kanako sa tubangan sa mga tao, pag-ilhon usab sa anak sa tao sa tubangan sa mga manulunod sa Dios. Ato pa may igsoon sa atong Ginoong Hesus nga og sultihan ko kamo nga ang tanan mo ila kanako. So ang tanang mga tao may igsoon kita nga mga katawhan sa Dios, kitang mga anak sa Dios. Sa diha nga ato siya nga ilhon, ato siya nga pasidunggan may igsoon. Ato siya nga tahuron may igsoon. Hallelujah. Sa diha nga kita mo ila kaniya may igsoon. Hallelujah. Matupa atubangan sa mga tao. Kita usab mga igsoon pagailhon niya may igsoon sa atubangan sa mga manulunda sa Dios. Hallelujah. Dito may igsoon sa Mateo 10 may igsoon. Matupa dito may igsoon. Hallelujah. Kita usab pagailhon niya sa atubangan sa Diyos nga amahan may igsoon. Hallelujah. Dili lamang may igsoon sa atubangan sa mga manulunda sa Dios, kung dili may igsoon sa atubangan dito sa Dios mismo. Ato basa may igsoon sa makadiyot. Mateo 10. Kung sa usab may igsoon ang gisulti sa Dios, may tungod din may igsoon. Hallelujah. Ang atong pagdila sa Dios may igsoon. Hallelujah. Sa atong kinabuhi sa atubangan sa mga tao. Buhat 10 versikulo 32. Busa bisan kinsa kadtong mo ila kanako sa tubangan sa mga tao, ilan ko usab siya sa tubangan sa akong amahan nga naa sa langit. Hallelujah. Apan bisan kinsa kadtong dili mo ila kanako sa tubangan sa mga tao, dili ko usab siya ilhon sa tubangan sa akong amahan nga naa sa langit. Praise God. Hallelujah. Matupa sa atong Ginoong Hesus may igsoon. Hallelujah. Nga bisan kinsa nga mo ila kaniya may igsoon, mo pasidungog kaniya may igsoon, mo tahod kaniya may igsoon. Hallelujah. Magpamatuod kaniya may igsoon. Hallelujah. Sa atong Ginoong Hesus siya may igsoon, ilhon may igsoon sa atong Ginoo. Matupa dito sa atubangan sa akong amahan nga naa sa langit. Ug matupa din may igsoon nga iyang pag-ilhon may igsoon usab. Hallelujah. Sa atubangan sa mga manulunda may igsoon. Hallelujah. Matupa may igsoon. Apan ang dili mo ila kanako, balik ta may igsoon. Lucas 12 versikulo 9. Apan ang dili mo ila kanako sa tubangan sa mga tao,
dili pag-ilon sa tubangan sa mga manulunda sa Dios. Hallelujah. So diha maigsoon nga kita maigsoon dili di ay mo ila maigsoon atong ilimod maigsoon atong i-deny ang Ginoo sa atong kinabuhi. So diha nga dili kita magpaila nga kita maigsoon mga iyang tinun-an, dili kita magpaila nga Kristohanon. Sa atong panahon karon maigsoon ang pipila ka mga tao taliwala maigsoon nga nagpakita sila nga reliyoso apan maulaw sila maigsoon nga ignon jud sila nga tinuod nga Kristohanon, tinuod nga anak sa Dios. Maulaw sila maigsoon kay gusto nila maigsoon nga sila adunay relihiyon, ila nga reliyoso sila apan maulaw sila maigsoon kung ilhon sila maigsoon nga sila katawhan sa Dios, no? Maulaw sila maigsoon kay gusto nila maigsoon nga kanunay sila maigsoon kauban sa kalibutan, higalas kalibutan maigsoon. Gusto sila nga dili mo bulag maigsoon sa mga tao sa kalibutan. Usa nga ilang ikaulaw maigsoon ang ilang pagka-Kristohanon. Apan mato pa maigsoon ang pulong sa Dios apan ang dili mo ila kanakos tubangan sa mga tao. Dili pag-ilon sa tubangan sa mga manulunda sa Dios. So kung dili ka mo ila maigsoon, dili ka magpaila, dili ka magpamatuod maigsoon nga ikaw anak sa Dios, ikaw usa ka Kristohanon. Ang Dios maigsoon dili usab mo ila kanimo maigsoon, dili ka niya ilhon maigsoon. Dito sa atubangan sa mga manulunda. Dito sa langit maigsoon. Dili ka niya ilhon maigsoon. Wala kay kwinta maigsoon. Hallelujah. Wala kay apil maigsoon sa iyang mga gidawat o giilang nga mga anak sa Dios o mga katawhan sa Dios maigsoon. Unsa ka makasusubo, unsa ka makaluluoy maigsoon sa mga tao nga dili mo ila sa Dios maigsoon sa tubangan sa mga tao, dili mo pamatuod, dili mo pasidungog maigsoon. Hallelujah. Tungod lagi kay maulaw maigsoon, maulaw sa kalibutan, maulaw sa ilang kaparintihan, maulaw sa ilang mga igsoon, maulaw maigsoon sa mga dagkong tao nga sila may ilhan nga mga Kristohanon, nga mga anak sa Dios. Maulaw sila maigsoon nga ignon nga mga anak sa Dios apan dili sila maulaw maigsoon nga ignon sila maigsoon nga mga dautan, no? Mga limbungan. Basta lang nga aniya sila maigsoon sa kalibutan. Praise God, hallelujah. Sa atong panahon karon maigsoon, ang tao maigsoon maulaw maigsoon sa pagsulti sa kamatuoran. Apan ang tao maigsoon kinaham ang pagsulti og binuang. Hallelujah. Ang mga tao maigsoon diya sa daghang mga tao maulaw maigsoon pag pasidungog sa Dios, paghimaya sa Dios. Apan dili maulaw maigsoon kung maghimo og binuang, maghimo og tinunto, maghimo og genuker maigsoon nga walay pulos nga mga buhat. Praise God. Mo kini maigsoon na atong makita maigsoon sa atong palibot karon. Kung ang mga tao nga musulti maigsoon anaa sa telebisyon, mga artista maigsoon, pwede sila maigsoon mamalikas, magbinuang o unsa ba maigsoon magpasipala. Mga taong politiko maigsoon pasagdan sa mga tao. Kung mamalikas maigsoon diya sa kadaghanan, magbinuang maigsoon, magbinastos. Apan kung ang Kristohanon maigsoon musulti sa pulong sa Ginoo, ila pa maigsoon nga sagdahon, ila pang pakgangon maigsoon nga dili mo sulti sa pulong sa Dios. Labaw na maigsoon kung badlongon sila maigsoon pinaagi sa pulong sa Dios, sawayon sila maigsoon sa ilang mga binuang, sawayon sila sa ilang mga buhat nga dautan, sa ilang mga buhat nga dili maayo, sawayon ang ilang pagkalimbungan, ang ilang pagkatikasan. So, masuko sila maigsoon. Apan, kung ang mga politiko
mga artista may igsoon magsulti og binuang, magsulti og binastos, unsa ba may igsoon nga sulti may igsoon nga walay pulos, walay hinungdan. Paminawon nila may igsoon. Moabiba pa ang mga tao, pakpakan pa nila may igsoon. Apan kung ang tao may igsoon, mga alagad sa Dios, mooy nga musangyaw sa pulong sa Dios, muwali sa pulong sa Dios, unya mubadlong, musaway kanila may igsoon, awa gi mo abiba may igsoon. Mudagan ang mga tao may igsoon, mupalayo tungod kay mahadlok may igsoon sa wayon sa ilang buhat nga daotan, sa wayon sa ilang mga binuang, sa wayon ang ilang mga tinuntok nga mga buhat. Padayon ta miso. O ang matag usa nga magasulti batok sa anak sa tao, siya mapasaylo. Apan na magapasbalag sulti batok sa Espiritu Santo, siya dili gid pasayloon. Bato pa may igsoon na matag usa ka tawo may igsoon nga magasulti batok sa anak sa tao. Sa panahon sa atong Ginoong Hesus may igsoon, sa diha nga siya may igsoon, hallelujah, adunay mga tao nga nagasulti kaniya may igsoon og daotan. Hallelujah. Mato pa may igsoon ang pulong sa Dios nga sulti nga sila may igsoon mapasaylo. Apan na magapasipalag sulti batok sa Espiritu Santo, apan na magapasipala sa Dios may igsoon. Kaya ang Espiritu Santo mao man ang Dios. Siya dili gyud pasayloon. Hallelujah. Ang atong Ginoong Hesus may igsoon, sa diha nga gipasipalahan siya may igsoon, gipanamastamasan siya may igsoon, gibugal-bugalan siya sa mga tao. Katong tanan may igsoon, gipasaylo may igsoon sa Dios. Apan kung ang tao may igsoon, magapasipala na gid sa Dios may igsoon. Hallelujah. Magapasipala sa Espiritu Santo nga mao ang Dios. Matupad dili gid siya pasayloon. Mo kini may igsoon ang bantayan sa matag usa. So diya nga magapasipala ang usa ka tawo may igsoon sa Dios. Matupad siya gyud dili pagapasayloon may igsoon. Versikulo 11. Og sa diya nga pagkataralo nakamus tubangan sa mga sinagoga og sa mga punuan og sa mga magbubuot, ayaw kamo pagkalibog kung unsaon ug unsay inyong gatubag, unsay inyong igasulti. Kaya ang Espiritu Santo magatudlo ra kaninyo niagtong takna kung unsay kinahanglan inyong igasulti. Hallelujah. Ug mato pa may igsoon, iyang gisulti may igsoon sa atong Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an, sa iyang mga apostolas. Kung nga sa diya nga pagkataralo na kamo sa tubangan sa mga sinagoga ug sa mga punuan ug sa mga magbubuot, ayaw kamo pagkalibog kung unsaon ug unsay inyong gatubag ug unsay inyong igasulti. Kaya ang Espiritu Santo magatudlo ra kaninyo niadtong takna. Mao sad kini migsoon ang pulong sa Dios nga alang kanato karon migsoon. Sa diya nga maabot migsoon nga kita migsoon sama sa mga apostoles, kita pagataralon migsoon. Sa atubangan migsoon matupas mga sinagoga o sa mga punuan o ana sa gobyerno migsoon, kita mo atubang migsoon, kita magpamatuod sa atong pagtuo. Kung unsa nga atong pagbarog, hallelujah, kita nga mga Kristohano, umatupaog sa mga magbubuot. So ana ang nagapamunuan. Ayaw kamo pagkalibog, so dili kita angay malibog migsoon, dili kita angay mabalaka kung unsaon nato migsoon, unsay atong isulti. Ug unsay inyo igasulti. Versikulo 12 katapusan. Kaya ang Espiritu Santo magatudlo ra kaninyo niagtong takna kung unsay kinahanglan inyong igasulti. Mato pa, kaya ang Espiritu Santo sa Dios maigsoon, ang Espiritu Santo nga aniya kanato maigsoon, aniya sa atong mga kasing-kasing. Mato pa magatudlo ra kaninyo niagtong takna kung unsay kinahanglan inyong isulti. Magatudlo ra maigsoon ang Espiritu Santo kanato kung unsay atong isulti o unsa atong ipanubag maigsoon. Hallelujah. Sa diha nga kita moatubang na maigsoon sa mga anas pamunuan o mga magbubuot. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos maigsoon siya mga pulong hinaot ang matag sa maigsoon na panalanginan sa mga pulong si Diyos karon nga atong ginatunan ang mahitungod o
kung kinsa ang takos nato nga kahadlukan maigsoon. Kita nga iyang mga katawhan, kita ang mga anak sa Dios, kita ang mga Kristiyanon nga padayon maigsoon kita barog diha maigsoon sa mga pulong sa Dios. Padayon kita maigsoon nga mupaila maigsoon sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Jesucristo, nga siya ang atong Dios, siya ang atong gialagaran, siya ang atong ginasimba sa atong tagtag sa kinabuhi. Kay mo kini maigsoon ang tawag sa Dios alang kanato maigsoon. Hallelujah. Ug nga padayon kita maigsoon magatuon sa mga pulong kay pinaagi sa mga pulong sa Dios, ang Dios maghatag kanatong kalig-on kadasig sa atong padayon nga pagtuo pagpangalagad kina santang magapaabot kita sa iyang pagbalik. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug daghang salamat.